Alas 2 kagay ng kadlawon, Mayo 5, gihimo ang briefing sa mga pulis sa Arakan Municipal Police Station. Aron, iserve ang search warrant kagipuy-an nga boarding house sa usa ka estudyante sa purok pagkakaisa Public Market, Barangay Doruluman, Arakan, Cotabato. Bisan ngit-ngit ang lugar, gisulod kini sa mga pulis nga gipanguluhan ni Police Major Jose Ryan Ferranel, ang hepe sa Arakan Police. Sa pagsulod sa mga pulis sa boarding house, nabtan nila ang 21 anyos nga target sa operasyon nga giila sa mga pulis nga si Hilamin Lantong, 21 anyos, estudyante ug residente sa Barangay Tupig, Carmen, Cotabato. Apil sa nabtan sa mga pulis ang tulo ka mga kaubanan ni Lantong nga nangatulog sa boarding house. Sa pag-search sa mga pulis, nakita ang duha ka sachet nga adunay sulod sa gituwang shabu nga gisulod sa gamayng box sa posporo nga gibarabana ang 1,000 ang kantidad. Gikustudiyan na sa mga pulis ang mga batan-on ug ipalaboratory usab ang nakuhang droga. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe.